Uy, naman day gym diri oh. May ni diri kay duul ra. Sa mga tanas ako diri kay na naglabo na nag-gym oh. Mag-inquire sa ako. May hapon, sir. Ay, ma'am. Kanang ikaw tag-iya diri, sir? Ikit na instructor, gym instructor diri, sir? Ako. Ano man? Ako yung gym instructor diri. Kanang mga tana lang ako, sir, ba? Pila day ang kuan diri, sir, bayad per hour? Ikaw mag-gym? Ikaw? Unta, sir. Nangabusahan mo mo? Oh, no! Nangabusahan mo nang sa amin, no? Gym instructor ka, sir? Ha? Gym instructor ka? Oo. Kasi tag-iya diri, sir. Ako gyapon. Saan din mo tuyo? Kanang nag-gym ka, sir? Oo. Pwede ra day mag-inana mag-gym, sir? Nag-chinilas ra man lagi ka, sir. Naka-short pa jud kag pang swimming. Ako kita kayo. Ako may tagiya. Pwede ra day Ako gym instructor po. gisi pa jud imong kuan, sir, imong Kani? sando. Kani siya. Dili ni gisi ganina. Kani masabot kani? Ah, Dili ni gisi ganina ali tanaw. Pakita di ka. Nanong nagisi ni siya kaniya. Ano? Sabtun di ang nagisi. Nagtira kong traps kaya na kanang traps kaniyo. si trap, sir. Ini traps masos dali. Manang gitaw ko hard workout ma'am ano. Pag anak nako mga 20 ka ana. Tungod sa masos Nagisi, hindi lugar. ako, hindi ako. Nagisi Ani siya. dako na lugar na imong muscles ana, sir? Ah, Yeah. dako na din na siya, sir. Manang gitaw ko hard workout. Ikaw kung mag-gym ka, pwede ka kadluan. Ano siya mo gusto? Wala day kuan, sir, kanang required dapat, di ba dapat na ay kuan, sir, proper outfit. Ha? Di ba dapat na ay proper outfit? Oh, kailangan magsapatos ka, magsapatos, mag gym outfit ka pero workout. Kung mag-workout ka, gym outfit dapat pero ako ka, kung may tagiya, magbuot lugar mo. Inyo ni? Killing spree! Ikuha mo pahaw mo dali magbuot mo sa kuha. Kung magkuan lugar diri, sir, tanan equipment pwede magamit. Oh, tanan na. Ano na yung mga ibayaran? Apil na po ang kuan, sir, sa instructor, sir. Depende sa bot. Ikaw ra isa instructor diri, sir? Okay, ako na may sakto-sakto pag masok sa dali mo. Ay mo. No? Lughan mo mo. Kanang mangutana lang unta ko, sir. Sige, nagpunta na. Pila na di ka katuig ka gym, sir? Makita masiguro ninyo sa muscles mo. Mga 4 years masiguro ninyo muscles mo. Kaning imong gym, sir, pila na po ni siya katuig? 1 year pa. Lahi mo guning gym ma'am kaya mata gid ni. Kana bitaw mo kung stress ka ma-relax ka. Tapos kuan po, conditioning sa lawas ba. Tip perminti mo mind and body. Mo na sa gym. Tanawa ko. Healthy mind and body, lugar ka, sir. Klaro na. Libre abuse. Kung saan mama, patulo ka? Magsugod ka gym? Ay, kanang Ako bala ni mo maniwang lagi ka. balik ra ko, sir, kanang magpatudlo ko, sir, mag-ilis ako. Balik ra ko, sir. Oh. Sige. Kana ako yung trainer, ako trainer ani. Oh, tanawa. Para kay masos man. Kana na siya, sir, kay fit. Ikaw lugar nag-train na, sir. Oh, dili na may mong fit kun dili tungod na ako, ma'am. Ah, Ginapagilis na, latanti ka, ha? Kay balik sa pa-condition sa pagbalik mo, ha? sige, sir. Doon na ako naman. Balik lang ako gusto. Three hours later. Ay, madto na ko sa gym. Okay na siguro niya akong forma. Sa tanawon sa nako, di kaya magpatadlo ko. Balik na ko.
Uy, hala, maunsa man ni. Ang instructor. Sir! Sa mga kasir nga mo. Instructor, mga kasir. Natulog naman lagi ka. Ano sa'yo tulog? Nagdamgo naman siguro, sir. Yoga to ka ng conditioning ba? Kana ko ma-conditioning mo una-una ba? Natulog naman ka, sir. Naglaway naman ka, sir. Pila na dito? Conditioning lagi to, conditioning. Sa man, gym na ka? Gym na ka, ma'am? Oh, gaduka pa man ka, sir. Balikan natin ka mga 30 minutes ha. Tulog sa pagpadayon, ma'am.